Bakoko. Bakoko na. Sabod lagi sa kuha lagi. Nisabod sa kuha eh. Imo ha. Pungil. Putol. Pitik na ako. Bakoko. Putol oh. Itong malaki ah. Tignan natin. Ano to? Huwag ng duli ah. Ba, likis. Bakoko pa rin. Pugad ng bakoko to rito. Bakoko. Nilunok ng bakoko. Sabaw. Mga 5 piraso, 1 kilo siguro. Wala. Balik. Bakoko. Delikado. Bakoko. Delikado. Bakoko. Duha. Nura-nura. Puro nura-nura. Ala, tambuk ay. Mga tambuk kayo. Nura-nura. Mura kasi may numor. Nura-ulo. Igo ka dyan gagmay sima no? Di ikig kabundi. Gagmay sima eh. Salo iga. Ayo. Naka ano na? 4. 4 na kami. Kenduli. Okay. Okay siguro. Okay siguro. Kuy. Listen up. Okay. Bakoko. Bakoko. Pang-5. Dagkos na runuro eh. Dagko yung runura. Nanunod man. Iyaw na batuhan. Pang-6. Lunalo.
2,000 years later. Siya ha, oh, bakukang. Bakukang dalain. Ay, butang ang kamutan na yan. Ay, katambling-tambling ang isda dia eh. Ang taba ng bakuko. Delikado, siyaham. Bakuko. Lapad ng bakuko. Grabe ang lapad. Sarap nito mamayang hapunan eh, ihaw. Pang-8. Gutom na gutom, nilunok. Pang-8. Uuwi na kami ngayon, hapon na, mag-alas 4 na. Mag-alas 4. Uuwi na kami, hapon na. Ito lang yung nahuli namin ngayong tanghali. Nagsimula kami mga 2:30 na. Pagkatapos namin magtanghalian. Nakaano kami, naka-8. 5 bakuko, 3 yung nura-nura. Uwi na kami.